So mga igsuon, ang unang pagbasa nagpadayon nga maoy problema sa kalibutan karon. Either problema tungod kay dili nato mapruibahan hangtod karon or daghan ang dili na motuo. Ang problema mao tinuod bagyod nga nabanhaw si Kristo. Nya humandayon tinuod ba nga mabanhaw ang mga patay? Saman. Tuod mo tinuod na dili. San Pablo na problema sige siya awhag ang iyang pruiba nga ang mga patay banhaon tungod kay si Kristo gibanhaw. Ang problema kay pagkabanhaw ni Kristo way nakakita. Igo rang ni istorya ang mga apostoles nga ang mga sundao nakakita niya pag-uli nila kuanan sila sana gisuburnuhan aron dili manabi nga tinuod nga nabanhaw ang Ginoo. Pero ang mga apostoles wa kakita pagkabanhaw gyud. Ang ira lang nakita didto mao ang empty tomb. Nya wa say mga laing tao nga nakakita. Nya ingon sila, oy nagpakita man si Jesus. Wa man sad magpakita si Jesus sa daghang mga tao. Didto ra man sad sa iyang mga apostoles. So sige slag panabi. Karon kay pagpanabi na nila, ila namang nabangga ang mga kaning mga leaders. Labi na gyud og moingon sila, sundan ninyo ang giawhag ni Kristo. Biyain na ng inyong mga sala, kanang inyong pagsigig kinabitay, siging sugal, pagampo na mo. Buang-buang mo mga tawhana mo, gipangpatay sila. Tanaw na to, mabuhi ba mo balik. Gipamatay mao na si San Cornelio, San Cipriano gipangpatay. Pero ang kalibutan bisag mipatay sa nagsunod ni Hesus, mga apostoles gipangpatay, ang ato sa dinhi mga santos, Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz gipangpatay pud sila. Nagpabilin nga ang simbahan gasigig tuo nga dunay pagkabanhaw nga ang patay banhawon. Nya kamo mupadayon ba mo aning pagtuo o undang na ta? Maayo. Tanaw na to og tinuod ba mong mopadayon. Nganong nganong ni padayon man ang simbahan in general. Daghan sang namiya tungod kay gitan-aw nila ang example sa kinabuhi ni Kristo. Ang nipadayon kadto ra sang ni sagop sa kinabuhi ni Kristo. Giunsa pagpruiba ni Kristo nga siya mao ang Mesiyas. Matud pa sa tong ebanghelyo, nagsigi siya glakaw sa tibuok kalibutan nga makaya niya glakaw atong panahona. Nagsangyaw sa gingharian sa Dios. Sa ato pa, ang una gyud nga ilhanan nga kita mituo nga mabanhaw ta nga naay langit na umaabot, nagihisgutan sa atong tubag sa Salmo nga nag-ingon. Unsa to? Na, lingan nang now. Inig pakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Hain man na, tuwa, langit. So, unsaon man nato pagkahibawang na ilangit, magsangyaw ta sa gingharian sa Dios. O unsa maning paagi, unsa may mo-support nga ang atong gisangyaw ang gingharian sa Dios sa kinabuhi ni Kristo ug sa iyang mga sumusunod, sama nila ni San Cornelio, San Cipriano o sa tanang mga santos nga atong gideclare sa simbahan next to the apostles. Unsa may ilang gisunod ang kinabuhi gyud sa kakabos. Kana bang biyaan ang tanan kay kung nituo ka nga naay gingharian sa Ginoo o gusto nimo ang gingharian sa Ginoo mo'y mohari diri, ayaw gyud pagtigom og bahandi. Kay magtigom kag bahandi mahimo na nimong gingharian.
Nya kung daghan yung bahandi nga imong natigom kay tungod sa sitwasyon nga di nimo kapugnan, ayaw higugmaa ang imong bahandi. O, di ba? Nya kumusta man mo ron? Naningkamot ba mo nga mahimong kabos? O naningkamot pagtigom para maarang-arang ang kinabuhi? Tubag. Oh, hilom na mo. Ingon mo, nituo mo nga si Kristo. Kani mo first yun nga pruiba. Lisod kaayo, magsigitag sulti, niya was buhat. Kumusta man ning nagwali ron? Naningkamot ba ning mahimong kabos? O tigong yun? At so ilag check up pa ba? May ginang naigitawag natog reality check or fact check. Sa nang ilang ipangsulti niya, fact check. Una, ato ng struggle. Mutuoran ng mga tao kung mupuyo gintas kinabuhi nagipuy-an ni Kristo. Ang kakabos. Muna ingos Kristo, bulahan kamong mga kabos. Biyai ang tanan ninyong katigayunan o ihatag sa mga kabos. Kanindot na ang kalibutan karon sa may gitudlo, gipatay na nga maong pagtulunan, maghimo tag atong gingharian, kanang gingharian gyud nato. Unya magkuntis tag kinsay pinakadato, unya kun dunay mo ilog gubato nato, mo nang gahimo na tag mga armas nga makapatay. Kining tanang armas nga gipanghimo karon mahal kay na binilyon ka dolyar ang gasto ana. Ngano mang gasto man ta ana mga fighting planes, fighting ships, kanang mga nuclear, kanang mga unsa pa na mga armas ng porting lingiga nga gipakita na ron sa gubat sa Russia ug sa Ukraine. Nganong gakuan man ta gahimo man ta ani tungod kay naa natay atong mga gingharian to protect our kingdom, not the kingdom of God. Bisag ka na inyong balay, inyong gikural, basin baya, imo nang gihimong imong gingharian. Ako sa dinhi, isip ning parokya, basig ako ning gihimong akong gingharian, nga di gyud ko musugot nga balhinon. Bisan pag ang obispo muluhod pa sa akong atubangan, di gyud ko musugot, kay ako ning gingharian. Oh, mao nay kuya. Kumusta man inyong balay? Gingharian na nimo o imo nang biyaan? Ay mo dia pagduka-duka. Ingon sa mo nanasad spade. Kumusta na imong kwarta? Imo nang tigomon o ipalit og slot? Kana mo na mga pangutana imong tubagon. Ikaduha, unsa may gipuy-an ni Kristo? Ang purity, ang kalimpyo, ang pagkaway sala, sinless, pure. Ang una, poor. Ang ikaduha, pure. Kumusta maron ka? Nahadlok ba ka sa sala? Nasuko ba ka sa sala? Biyaan ba nimo ang sala? O pinangga nimo ang sala? Ang una gyud nga makahimo nato nga pure, isulti ang tinuod. Kana bitang mag-vlog-vlog aning akong humili, mahintag naminaw sa niron siya. Kana bang ang iyang i-title sa iyang vlog diha sa YouTube, di man haom sa akong mensahe. Iya mang i-highlight ang mga kana bitang controversial nga title. Nganong di na lang yun isulti, isintro sa akong giwali, kana man o i-pick upon ang mga katawanan, laway, makaduda, nga di man na mo'y akong mensahe. Nya nga ako pag yung naong, kanang maguba-guba ang naong, ipahaom-haom, kita mo ana, kanang nga vlogger? Uy, kung kinsa kang vlogger ana, no? Di jud ko maunsa dag kinsa mong mag-vlog-vlog, pero ig-o nato ang mensahe kanang tinuod. Dili kay i-highlight mo, share ko nga nakauyab ko napo kabuk sa una. Mao ba ko na akong mensahe? Sharing ra mo na. Oy, mao man oy i-title didto. Ang mensahe, ang purity. Nga bisan pag mao toy kuan akong naagian sa una,
naningkamot ko sa purity, wa ko maghimo sa premarital sex, kana untay title. Si Father natagbaw na di ay, ano ba? Si Father muhikap sa di ay, nya mo'y title. Ayaw sa makita sa mga tao. Ang kamatuoran, mao na iigo. Para ko na inyo mga naong, tanawar ko na inyo mga naong, tinuod pa ba na o pinintalan? Sige. Hay may inyong gi-highlight ang inyong pintal sa naong o ang natural nga naong. Kana. Ay kung inyong sigay-sigay sa inyong mata kay tinuod kita lagi magkita din ni kada misa. Pero di sa maayo nga ako sa ning sana ato ning palabyon ba purity, pasabot, truth, ang kamatuoran, magpuyo tas kamatuoran. Mao nang nangamatay ni si San Cornelio, San Cipriano ug ubang mga martir kay ilang gipuy-an ang kamatuoran. Dunay gustong mubungkag sa kamatuoran ug mopatay sa kamatuoran, dili nila i-compromise ang kamatuoran. Mao na anda magpakamatay, anda magantos para sa kamatuoran. Niingon si Kristo, ni anhi ko aron pagsaksi sa kamatuoran. I came to witness the truth. Ana, mo nang patay siya. Pero bahala nagmamatay, basta gapuyo sa kamatuoran. Bahala nagsakitan, basta nagpuyo sa kamatuoran. O kamo mga asawa, ug ang inyong bana, magsige nagpangulatan ninyo, nga naa pagyoy babae. Kamao pa ba mong mupuyo sa kamatuoran nga kamo asawa anang tawhana o inyong biyaan? Kamo sang mga bana, ang imong asawa lakwat sira na kaayo, nya daghan pa kay nakatukha nga laki, lata na kay siyag dungog, pero imo ginang pinakaslan. Kamao pa ba kang mupuyo sa kamatuoran nga ikaw bana ani ni ang bayhana? Ako nalipay ko na ipipila ka mga bana nga ingon ana. Sa ako parong nailhan so far mga 3 pa kabuok ang klaro gyud nga nipuyo nga honest, loving, faithful nga husband ngadto sa ilang unfaithful, dishonest nga mga wives. Na 3 kabuok bana og nalipay kay ko ana. Kamo dinhi wa pay siguro. Truth, purity. Muna si Mother Mary, gitawag na tong immaculate, kay gikan sa iyang pagkatao, hangtod siya namatay, gapuyo gid siya sa kamatuoran. Why daghang waxing, maskara diha, aron lang kunuhay ta monindot. No? Dili mamakap. Because ang lies belongs to Satan. Truth belongs to God. Ang katapusan, nagipuy-an ni Kristo nga di malalis ang iyang prayerful life, ang pag-ampo. Kaning ampo, dili siging pangwarta, ampo yun. Pila ninyo dinhi nga pamilya, nga magrosaryo yun kada adlaw, isip pamilya. Ta sa kamot. 1, 2, 3, 4. At least, naiupat. Pila ka buok ninyo dinhi ang magrosaryo gyud kada adlaw, personal nga rosary ta sa kamot. Maora man gyapon to ni isa. Na siya. Prayer. Unsa man ang prayer sa kinabuhi ni Kristo, ang Ginoo mo'y magbuot, dili ako. Mo na ang ampo. Lord, speak. Your servant is listening. Mo na siya ampo. Magsunod gitas gustos Ginoo, dili ang atong gusto. Matod pa diri sa atong ebanghelyo na ay mga babae nga giayo ni Hesus. Usa si Maria Magdalena nga nawagtang ang 7 kayawa. Nganuman ni ampo man si Maria Magdalena, ni duol ni Hesus, Lord, your will be done. So good karon nya ang babag dito katumang 7 kayawa, agi papahawa dayos Ginoo ang yawa. Mabita na ka nang magpa-blessing na kog balay, niya moingon dayon, Pader daghan kay diri among mahibudngan nako yawa. Ingon din siya nga, lagi Pader oy, nya nga ako pag niigsoon Pader murag gyud yawa anti nga gyud makontrolan. Bendisyon ni among balay Pader be, nako kasayon ra na papahawaon. Sundan ninyo ang gustos Ginoo. Unsa may gustos Ginoo? Tanawa,
unsay gustos Ginoo, tanaw na ko daghan kay islag patik nako kana imong patik unsa man na sa Ginoo nang gusto niya padol sa doy magtaw sa ako nako kana ba nya daghan pa kay ariyos dire babay nako kana imong ariyos nagdaghan ka istanan unsa man na unsa may mensahe nimo ana pang Ginoo dili padol sa doy nako mao na siya unsa ang pagkawagtang sa yawa og di ka mo surrender ngadtos ka bubutos Ginoo pero surrender di ba buwagtang gid tanang yawa ninyo. Nga niya sa mga babae nga gigamit ang ilang bahandi sa pagtabang sa panginahanglan ni Hesus. Ang ilang bahandi gitabang nila. Mao sa nay usas pamaagi nga nagampo ta. Kay ang kabubuton sa Ginoo kining atong bahandi itabang sa panginahanglan sa simbahan. Mao na kamong namalit og slots, congratulations. Pakpakan na to. Kamo apil mamuani. Apil sa kuani kay palit man sad ko. So as of yesterday, ang atong panginahanglan nga gitawag na tugdops sa atong slots, nakahalina na ta og 5,210 ka slots. Pakpak na sad. O gusto mong magsayod, unsay gustos Ginoo ng bahandi, itabang, dili ipatay. Muna ka nang siging gubat, wag gustong Ginoo na, siging gubat. Ano man, ang imong bahandi, ang imong billion of dollars imong igasto para pagpatay o pagbungkag sa imong silingan, binuang na. O mauna ang timaan na kita kuyog sa Ginoo. Unya kung ni aning tulo, poor, pure, and prayerful life, magduda pa kahaka na kining tawhana dili mabanhaw? Ha? Di moingon kita mabanhaw gina. Gani og di gyud mabanhaw, banhaw nato ang iyang kinaiya. Kay kining pagka-poor, pagka-pure og pagka-prayerful, ang bunga ani kalinaw, kalipay, kahiusa, kauswagan sa katilingban as community. Kinsa man natoy wa mangandoy kalinaw, kalipay, kahiusa o kalambuan. Pulos ta nangandoy gani mo na struggle sa kalibutan, and only ang mga tao ra gyud nga makahimo ani katurog yung mosunod sa Ginoo na ay kakabos, dili magdinato kay maggubat man kita ng dinato ta, na ay ka pure ang pagpuyo sa kamatuoran, di kita mga bungkag ang kamatuoran, managsuon ra man kitang tanan nya magampo pasabot gahom batok sa yawa, di gid tama infiltrated sa yawa, huna-huna kasing-kasing o binuhatan. Kay ang Ginoo kung magampo ta, iya man tang panalipdan. Ug mao na ang ato karong gihimo, ampo gyud maayo no nya pagpakatinuod o pagpakakabos aron daghan kag matabangan. Na ato dinhi nangabot na tagtabang adto sa ubang mga lugar. Akong giingnan diha mo duol sa inyong mga arang-arangan diha nga institusyon sa gobyerno, institusyon sa simbahan, kay layo naman mo nga parokya nga ari lang mi diri pader na mahurot og samot atong kolekta, pero di man mahurot kay naaman sad mong daghan kaayo nga muhatag. Magpasalamat gyud ko ani. Bahala nag-usahay warningan atas mga kwarta padala nga di na ipadala binas internasyonal, pero mangita gyud bahagi ning mga kugihan nga manghatag. Ilam sang panguntakon ang ilang mga suo dire pader, di naman ka mapadadaan kay warning na magmayo bisag napakay ID nana nako unsa man yung gibuhat agi padaan ako sa kuig suon pader na adiha nya ikuan lang niya ha, record lang niya record i-text lang man ako sang textan di ana dawat na ay salamat na pagi mo hatod dire pader picture ning resibo be picture ni kay ako ning ipada dito abi lang ka gibulsa ko ni gayaw-yaw sad ba kay basig wa sa tutagai unya dito na diri na no simbahan hatag dako ako ni gamay kay picture ako kani gaaway baka ni sila hinoon pero dili ang iya ato ba nga transparency dili transparency kanindot mangita gyud paagi ba mausad na ang gugmas Ginoo, mausad na ang kinabuhi is Ginoo, mangita ginagpaagi bisan pagmamatay banhawon ka, bisan pagsakiton lipayon ka. Kay ang gahom sa Ginoo mangita ginagpaagi
pagpaambit sa iyang mga grasya.